Tama itong pinalingon anak, siya may nagpahat. Ang bayad naman daw semua. Pataplan sa daw niya. Huwag yung kwarta na yun, maski 5. Ubay-ubay mo na yung i-order god? Ay, yung gimahin nga bi? Bilagan sila na yun. 15,000? Ako yung mabayan. Siya may nag-request. Siya may nag-order. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay sir, may buntag. Ma'am Janet. Asawa ni mo no? Nag-live selling mong gumi sir sa mga Japan Surplus. Nag-mine siya o kuan. Kaning plato, baso. Dili lang ikaw sir magbayad na rin. Tayo eh. Ito may bayan na kuha na rin. Dili mo gigplato sir kay di pwede sa kapadala kwarta. Busy pa siya. Ito siyang tawagan. Siya matong pabayron. Kaya siya may nag-order. O ganyan nga mo. Dili mo gigipahato ni ma'am sir. Tama itong pinalingon anak, siya may nagpahat. Ang bayad naman daw semua. Pataplan sa daw niya. Yung kwarta na yun, maski 5. Ubay-ubay mo na yung i-order god? Ay, yung gimahin nga bi? Bilagan sila na yun. 15,000? Ako yung mabayan. Siya may nag-request. Siya may nag-order. Yes sir, tama to sir. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! 47? So nakay 47 pieces na 500 years. 20,000. Salamat. So sir, mayong buntag. So happy 47th birthday. Salamat. O pila-ila na ako ni si MM and kani si Abby. We are from Amigos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni X sa imuha. One girlfriend. Ex-girlfriend My or wife na present karon. wife. So may birthday man mo karon sir. Kantahan ka na mo happy birthday. Asa inyo? Oo, karon. Kanta ta. Pagkanta mo! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday to you! Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na siya yung message. Ano siya? Happiest birthday to my amazing husband. Who never ceases to amaze me and all that you do. I love you so much, Han. Wish na ko namo sa mga kids tagaan pakagtaas nga kinabuhi. O maayong panglawas sa kanunay. Sorry, Han. Wala na pud ko sa imuhang birthday, pero bawi lang ko kuhon. Hinaot unta, wala mausab bisan pa man nga wala na ko matuman ang imuhang gusto nga magpundo na ko diha sa atoa. Tago ni! Hugot bakos lang jud ta, labi na nga layo ta sa usag-usag. Og sorry, Tago no! kung hipit ko sa imuha og silo sa gamay po. Kabalo na ka, isip ko sa kaasawa. Naadjud ng mga kahadlok kay nag-iisa na jud ka aning kalibutan na. Salamat kaayo, Han. Salamat kayo sa pag-atiman sa tuwang duha ka anak. Dili ka bayran og sapi. Ang imuhang mga sakripisyo diha kanila. Salamat sa tanan-tanan, honey pogs. I miss you. Enjoy your day. God bless you always and more birthdays to celebrate. From your lucky wife at Hong Kong with love. Pa-sweet ba ni ma'am? Asa may Always good health o ito, kadahin ka sa magkamutan.
yung bago mo pag-love sa mga. Ito lang. Pasensya sa amo. Sa puting ba? Amo ka na sa Wala. request sa celebrant sir, muhatag daw kag message. Happy birthday, Kagawad Igos. Sa ikapila din mo nga. 47. 47. So, sana maraming pang taon na darating yung birthday mo. Salamat Kap. Yan lang? So ikaw sir, sa may message mo sa imo Han, salamat sa love. Hindi na kaya. Sa since pa nga dili pa kita, dili pa ako minyo, kuya pa lang ta. Ang mga sakripisyo dili gyud kabayloan o salapi o unsa mga butanga labi na karon nga pila ka tuig nga naglagyo strong gyapon na tong relasyon niya. Salamat sa support o effort gihimon mo karon. Pero bisan pa man niana ako nagduda jud ko nga naa gyud kay surprise kay dili gyud mawala sa imo o na nga inikabot sa kong birthday dili jud ko magpakawala naa gyud ko kalipay. Sa tanan ako nga naging birthday nga sa nag-ipon na ta grabe gyud ang imong paghatag ug pilit ako ang adlaw nga tawhan. Nya pasensya pod nga bisan pa man naglagyo ka na mga lapses gamay pero kana mga misinterpretation, misunderstanding di man nawala isip man nagtiayon pero kanang mga butanga usa nga sugdanan ako nga atong relasyon naglikpon gyud kanunay dili gyud ingon nga kanang kuyang kay diha ako nakita diha ako ang basihan kung unsa jud ko nimo kalab ilabi na akong anak. Alala siguro kay murag taas magayo dinala ko malitok uban kay dagkod ko sa akong emosyon. Daghan kay salamat ani Janet. I love you so much. Unya sir, nag-request ra ba siya pasayawon daw? Okay. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man ang Bigos Flower Shop lang doola